The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted with the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time, and then vanishes away. Job 1:21, and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. One life for Christ is all I have, one life for him so dear, one life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. The worlds were framed by the word of God. He who has my word, let him speak my word faithfully. Sa dili pa kita magpadayon sa atong Bible study through the YouTube, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. For you, believer, 1 John 1:9 is what you should use. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam tas atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa mga usapa sa among pagdala kanamo dinhi dining among Bible study through the YouTube o sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat sa among pagdala kanamo dinhi o Diyos. Naway mga kabilinggan o bani kami nining adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, lamdagi kami sa balang Espiritu Santo nga paglihok ug tangtang nga mga babag sa among nauna aron kami makadupot lamang sa pagpunting sa among pagtagad diha sa imong itudlo kanamo nining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw kanyong tanan, mga higala, mga suki, o mga kaigsunan diha kang Kristo. Unas tanan, magpasalamat kita sa Diyos. Ngaya kitang ipabuhi pahangtod ni gayuna. Askil ang atong panglawas, lantip ang atong pangisip, o kini grasya. Tungod sa grasya, sa gugma, sa kaluoy, ug kortesiya kining tanan sa Dios. Dili kita takos nini. So, okay, di ta maglangan.
padayon gihapon kita sa pagtuki sa mga points of doctrine nga may kalabutan dining atong main topic nga the doctrine of divine guidance. Ang doktrina sa Dios nun nga pag-agak, paggiya, pagtultol kanatong mga anak sa Dios. Okay? O ato namang nasayran nga ang matag usa ka tawo midawat na kang Ginoong Jesucristo, ingon nga Dios ug manluluwas, nahimo siyang personal nga tinugyanan sa anak sa Dios. Gitawag na siya karong embahador alang ni Kristo, usa siya ka saksi, usa siya ka saserdote, ug usa na siya ka magtotoo o Kristohanon. But whatever the title, misa kung sa mga ngalan niya ng maong magtotoo, usa ka kamatuoran ang magapabiling, magabarog. Just as si Ginoong Jesucristo nagarepresentar sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa iyang amahan, kita usab nga mga magtotoo nagarepresentar sa anak sa Dios dinhi sa yuta. O aron nga kita makarepresentar kaniya sa epektibo nga paagi, ang matag usa nga natawo na pag-usab kinahanglan nga giyahan siya sa Dios. And to this end, ana kita nining saad nga, and the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones, and you will be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail. O kini nga tong gihisgutan nga Dios nun nga pag-agak, mao kini doktrina sa pagdeterminar, pagkat-on sa kabubot-on sa Dios alang sa atong kinabuhi. O ang Griego nga pulong nga naa diha sa balang kasulatan alang sa kabubuton mo ang thelema. O ang thelema kung gamiton kini, may kalabutan kini sa kabubuton sa Dios alang sa magtotoo. O kini nagahisgot kini sa tuyo o plano nga gimugna sa Dios alang sa matag magtotoo. Kining iyang pagmugna niini didto niya himua sa kaniya dung wala pang tanan in eternity past. O ato na sanggitunan nga usa sa mga dakong kalibog nga atubangon sa kamagtotoo mao nga unsaon man ako pagkat-on, pag-ila, pagkasayod sa kabubuton sa Dios. Unsaon man pag-agak sa Dios kanako. How can I be guided by Him? Ug unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanako kung bahin ng mga krisis, mga kalisdanan, mga pagpiit, mga pag-antos o mga suliran nga akong pag-atubangon. O mao nga gimanduan kita sa pagtuon sa iyang pulong, kaya nato makatuni ang iyang kabubuton kay gani mao kanang huna-huna sa Dios. Huna-huna ni Ginoong Jesucristo matud pa sa 1 Corinto 1 o 2:16. 1 Corinthians 2:16, for who has known the mind or thinking of the Lord that He should instruct him? But we have the mind, we have the thinking of Christ. O karong mga adlaw, yun atong panahon, in the age in which we live, the only way to know positively kung unsa ang kabubuton sa Dios is for our life to hear and understand Bible doctrine. Kini atong gibuhat usa kini kapagi kay ang Diyos Espiritu Santo atong nasayran mao lamang ang bugtong magtutudlos kamatuoran. He is our mentor. Og walay Diyos nun nga pag-agak apart from knowing the Word of God and being controlled pinagi sa ministeryo sa Diyos Espiritu Santo. O uban na nining tanan, kining mga sinugdanan nga mga
butang bahin sa espirituhanong panginabuhi mao kini nagahugpong sa maingon tang cornerstone sa tulo ka mga dagkong mando bahin sa Diyos nun nga pag-agak. Kung ato kining tipik-tipikon kining mando pagpailalom sa kabubuton sa Dios. Apan diha may atong gibiyaan kaniadtong miyagi natong panag-uban, naghisgot kitang mga suliran, di ba? Kung ato kining ipadayon nga ang suliran usa kini ka maingon nato nga murag I don't know mudawat ka ba ning Binisaya nga tanghaga, mura ba og maka question ka, maka pangutana ka unsa man ni. Well, of course, gikinahanglan lagi ang atong pagtuon sa doktrina, pulong sa Dios. Kung mag-ingon tag doktrina, kini pulong sa Dios. Una-una sa Dios. So, okay. Hisgutan nato ning bahin sa mga suliran sa kinabuhi. Now, ang matag usa ka magtutuo dinhi sa panahon sa simbahan, usa sa function niya mao ang iyang pagkasaserdote. Saserdote o sa yano nga sultihan pari. Okay? Now, the fact that you are a priest, if you are a believer, okay? Kay ikaw, kung magtutuo ka, ikaw pari. O it has another application. Now, matag usa kanato ana ay mga suliran. Everyone has problems. Basta na ay mga katawhan, some people giingon og play poker and appear to be happy. Okay? Tingali karon nga higayuna malipayon pa kining mga tawhana, but why mausa kanato ang makalikay gikas mga suliran. Ikaw na mga suliran, ako dunay mga suliran. Kita ang tanan na ay mga suliran. Magagmay man ang madagko, basta na tay suliran. Well, and problems are just a part of living. Bahin lang kini sa atong pagkinabuhi. Now, usa sa mga hinungdan, we know we are alive is because we have problems. Mientras buhi pata, matubang itong mga suliran. Di ka kalikay. And sometimes, tingali, you may go from sundown to sunset o wa kay kanang masinating mga suliran. That's good. O usahay, you can go from sunrise to sundown and not have a problem. Apan, maingon na ito nga kanang murag unusual day. Di ba? O usahay ang mga tao, murag ingon ta get a little hunted. So they start looking over their shoulders if they go that long without a problem. Murag bag matingaw sa isa, magkoy problema ang yatubang lawa. So, well, bisag asa ka mo puyo, o naagyo kay mga suliran nga tubangon, you're going to have problems. Bisan gani sa pagpuyo din is Amerika, okay? Living in the United States means you have problems. Okay? Tingali, ang uban na itong mga kaigsunan sa Pilipinas, may kayahay mo diya sa Amerika. Well, we have problems. Bisag asa ka mo puyo lagi. Mag-Pilipinas ba? Mag-Amerika ba? Asia ba? Naatay suliran yun. There are inevitably all kinds of problems. Basta? But the point is, ang Diyos nagadisenyo og plano. Nagamugna og plano wherein ang pagtagbo og mga suliran does not eliminate happiness sa atong kinabuhi. Dili ni makatandog sa atong kalipay. We can be happy.
we can have tranquility. We can have fantastic blessings with problems. Sabtag yun, ha? Okay, tutukin ni pagayo. So, bisan natin mga suliran, we can have fantastic blessings. Fantastic blessings with problems. Some people think, nagunaw na sila nga, that the only way of happiness is to have no problems. Di ra ba? Ang usa ka tawo nga way problema really is not living. Kadungoga. The person who has no problem really is not living. And they're just waiting for God to come along and pull out the plug. Now, if you are in that case, you're just a spiritual vegetable. Kung maumanggaling. Kaya ang pagtagbog mga suliran, bahin ra kini sa pagkinabuhi. Wa may dautan nga kita mag-atubang o mga suliran. Dili man na problema. There's nothing wrong. There's nothing demeaning. There's nothing degrading. Wa may dautan niya na. Gani, usahay kita, many of the times, we bring the problems on ourselves. Sa itong kaugalingon, we make bad decisions. O kita na pakyas to have wisdom. Ang Grigong pulong sa wisdom is Sophia. Sophia. S-O-P-H-I-A. Sophia. Wisdom. Sa in English. We simply are not using our head. Walang kita mong gamit sa itong utok. Wa tamog gamit sa itong common sense. Ingon sa Binisaya o sentido common. Mao ba na Binisaya? O di man na Binisaya noon. Kinat sila man na. So we are not using our common sense. We are not applying doctrine under some situation. Mao, nga mohimutag mga sayop, dautan nga mga desisyon. So, nagsulti ako ni ini, tungod ba kay wa ko'y suliran? Because I am free from this? Nagsulti ako ni ini, tungod kay ako, I am involved in this, just like you are. Kitang tanan, wa may exempted. And it's true to all of us. Why mausa ka nato? Kung kita tao, we are human, kung kita mga tao man, we are all going to make bad decisions. Kitang tanan are going to fail to apply doctrine in some point in our life. Now, and we are going to make decisions. Mohimot ang mga desisyon which bring on our own misery and unhappiness. Kita ra ba ang manubag? Nom ka. Nga sa matagi gayon nga mohimot ang desisyon, kita o kita lamang ang manubag. We are the only one answerable, responsible and accountable for those decisions. Then in addition, see, that's one source of problems. Usa ka na sa mga tinubdan sa mga suliran. Ang mga suliran gumikan sa paghimo na tug sayop, dautan ng mga desisyon. Then, nasa lain nga tinubdan sa problema. Ang problema gumikan sa pagsulay. Ato naman ang gisgutan, taon-taon na. So, ang Diyos, okay? I am addressing this to you, my fellow believer. God is going to advance us pinaagi sa pag-test, pagsuway ka na to. Now, how can you build up 18-inch biceps at 20-inch neck? Unsaon man? How can you build up a 55 chest? Unless, gawas, kung you test those muscles, imong kanang imong muscles. Okay? The point is, muscles must be tested. That's the way
You build muscles. Now, you lose muscles by not testing. Kung dili ka testingan kanang imong kusog. You build muscles by unsa? By testing. You build muscles by metabolizing food. Amo na paggaling sa mga pagkaon nato. Bisag unsa atong kanon, ma-metabolize na, galingon ka na sa atong tiyan to produce energy. Nga kita makaproduce kung sa kusog alang sa atong muscles. Ang punto din himo kini that you and I are going to have problems. Gusto? Now, sa diha nga ikaw makasabot nga kita magatubag mga suliran, we're going to have problems uban sa mga tao nga atong bisan nga atong mga suod sa kinabuhi, atong mga minahal sa kinabuhi, with people we cannot stand. We're going to have problems uban sa mga tao nga wa ganin nato mailhi, mga kanang estranyo, strangers. We're going to have problems sa atong gobyerno, problema sa kinabuhi in general. Okay? We're going to have problems with natural, mga kriminal, mga alizadis. We're going to have problems with drivers who are stupid and drivers who are not. Okay? And we're going to have all kinds of problems. Besag unsa nagkadaiya nga mga suliran. We're going to have health problems. Hindi gini kalikayan. Abot yun na. Natay mga suliran sa atong panglawas, sooner or later. Sa kanunay, there's some problem around. Or having problems. Paminaw. Ang atong pag-atubag mga suliran is not in any way a deterrent to happiness. Dili ni makabalda sa atong kalipay. Ug kanang maong kalipay nga kung gisgutan, mao kana ang gisangkap sa Dios nga gitawag og plus H. Plus H. Mao nang gibutang plus kay iya na sa Dios. Kalipay na nga dili matandog sa tao, lugar, butang dili. Kay iya kana gikan sa Dios. Now, ang atubag mga suliran is not an issue in happiness. That you must remember. Inumdumi ka na. Bisan pa og kini gitawag ng mga self-induced, well, naa may rebound, naa may kanang kagamitan nimo nga gisangkap sa Dios. Grasya, ang rebound grasya, ang pagkumpisal, 1 John 1:9. There's always getting back with it. There are always decisions that can be made and applications of doctrine to recover. Mga bita na gitawag ni 1 John 1:9 og recovery technique. Nga makarecover ta. May balik ta sa tong kanhing kahimtang tuwa ta magapuyo sa unsa operational divine dynasty. Now, human kita mo agi some real serious problems. Kaya moabot man yun that we nga atong gumikan sa atong kaugalingon pinagi sa atong paghilambigit sa mga kanang tawahanon, kalibutan ng mga butang. What I mean is cosmic involvement. Then, all we have to do is to verify one fact, atong susihon. We can stand in front of a mirror. Okay? Makaatubang ta sa atong samin, mutanaw ta sa kaugalingon, and see if there's any breath left. That means, ginawa pa gani ka, then buhay ka pa. And if you are alive, listen to this, paminaw ini. If you are still alive after you have failed, o kinsa may wama,
pakyas, kitang tanan man, ang buot sa Dios kanimo mao nga ikaw magapadayon sa pagsibog sunan. Keep moving. Kasabot ka? Apan dili ka maka keep moving unless anaa ka sa sod sa imong operational divine dynasty. And you're taking in doctrine and you're metabolizing doctrine. O pinaagi sa metabolized doctrine who should come into your life is that, well, mo na akong giingon nga Sophia, meaning wisdom, kanang kaalam, gikan kana sa pulong sa Dios nga na unsa ning tuhop na diha sa imong galamhan. So ang punto dinhi mo kini, ikaw mahimo pang magmalipayon, maka sinati pagkas kanang kalipay, you can live a normal life uban sa mga suliran. Kasabot ka? Bisag na kay mga suliran, mahimo ka gihapon nga malipayon o makapadayon ka pa sa imong normal nga panginabuhi. You can even have a fantastic life with problems. Kasabot ka? Unsaon man? Tingali mangutan ka, unsaon man? Yang tanan, murag curious good unsaon man. Okay, ikaw, I'm addressing this to you, fellow believer. Reside and function inside your royal palace. The operational divine dynasty. Fulfilling, nagatuman ka sa protocol nga plano sa Dios. That's how to live the true Christian way of life. That's how to live. Mao ka na ang paagi. That's how to be a winner believer. Winner, tactical victory. Ang akong gisgutan niya na tactical. Noon doon ka sa duha ka mga victories giuna ni Ginoong Jesucristo. Siya ay nag-una nito. Siya gyud ang siya gyud ang example, ang model sa pagdaog niya sa sa strategic victory. Kadtong pagdaog ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, batok sa kamatayon og sa sala. Iya tong na overcome, iya tong na buntog. Mo to'y gidag-an ni Ginoong Jesucristo, strategic victory. Og kini kaduha, mao ni ginganlan og tactical victory being made every day sa atong adlaw-adlawng panginabuhi ingon nga mga anak sa Dios, Kristohanon. Inumdum mo to kung giingon nimo ka, kung buot kang magkinabuhi, mabulukon, kulba hinam, kanang thrilling lang nato kini maglisod ng utag binisaya, thrilling, exciting, fantastic life, fabulous life with problems. Anay problema, bisan pagpunsa man ang mga problema, basta tuwa ka magapuyo sulod sa imong kaugalingon nga puloy-anan. It's a mental attitude. Hinumdumin na. It's a system of thinking. Ang imong pagpuyo diha sa operational divine dynasty, otherwise called protocol plan of God, God's power system, the Christian way of life. Okay? Mao ni mga laing nga nining the Christian way of life. Numdum ka sa definition sa Christian way of life. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, tungod kay mao makana ang description, fantastic, fabulous life, then it requires and demands a supernatural way of execution. Mao na nga ang tagagawas, tinga na nimo nga ikaw nagmalahutayo, nagmakadunayo, nagmasigihon, nagmakugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Maingon nila, grabe man ang ilang ibuhat. O ba na sila kahuti ang ilang ipanghisgutan niya? Nira ba?
dili mahurot kini atong gipangisgutan. Mao ni nature sa Christian way of life. Ikaw nga nagpadayon na, nagmalahutayon na, consistent and persistent, then you are on the right road, on the right way nga nagaunsa. Subay ka na niya ng supernatural way of life, the Christian way of life, a mental attitude life. So that's how to be a winner. Mao na ang buot sa Dios nga atong kinabuhion. Kabubuton ni sa Dios ang atong tuki dinhi. Dili ni kay ingon-ingon lang murag lagi pagkasayon. Dili. It is a serious matter. Seryoso. God is dead serious to His word. Kasambot ka. It's not a joke. And in fact, makita ni mo ang kinaya sa Diyos, no? He has a sense of humor, ang Diyos. Nga kung masuod ka na niya, thrilling ang imong pagkinabuhi. Kaya ikaw, makasinati na niya ng iyang lihok nga nas imong kinabuhi. Ang iyang pag-aga kanimo, ang iyang pagtultol, paggiya kanimo. Ayaw gyud kalimti niya ng bersikulo diha sa Proverbio 3, bersikulo 5 ngadto sa 6. Unsay gisulti diha sa in English? Trust in the Lord with all your heart. And lean, ayaw pagsandig, lean not on your own understanding. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na, mao na. O kayo pod kalimti kadtong giingon sa Mateo 6:33. Unaha gyud ang Dios ug ang iyang gingharian. Ug kining tanan igadugang ra diha kanimo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Na, tiya mo na. O kung matubang ka mga suliran, yung balik na punta nining by suliran, ayaw ka tarantar, ayaw ka kulba. Ay ka na ay tuyo ang Diyos niya na. Remember, ha? Bisan ka ni mga dili magtotoo, murag mo quote kuno sila niini nga. In everything, in every circumstance in our life, it has a purpose. Tinood. It has doctrine there. Na doktrinang nagpahipi, nagpaluyo niya na. Tinood. Ilabi na kanimong Kristohanon. Anak ka na sa Diyos ug binantayan ka na sa Diyos 7/24/7 365. Moment by moment. Mao na ang kabubuton sa Diyos nga kita patun-on siyang pulong. Pagamiton siya iyang pulong. Nga atong nakatunan, ato nang nametabulize, nagaling na din sa atong kalag, nga karon magamit na nato sa atong adlaw-adlaw panginabuhi. Kaya nga itong kinabuhi, buot sa Diyos nga kana, magmadinaugon. You see? Wa ba kakaibaw nga ang Diyos mao nagmugna o mga mananaog. He is the author of winners. And He is the only source of promotion. Kung buot kang mapromoted sa imong trabaho ba, o sa imo bang imong adlaw-adlaw panginabuhi, sa imo bang pamilya, sa imo bang negosyo, siya ra ang tinubdan sa mga kanang kauswagan, promosyon. Uswagon mangyud ka. Nainomdom ba ka kung ikaw magpositibo ngadto sa iyang pulong? Unsay dangatan nimo nga nang malahutayon, nang makugihon, nang masubayon sa pagtuon sa iyang pulong? Unsay imong paabuton? Well, nag-una gyud ini ang mga panalangin, blessings.
success, mga kadaugan, unsa pa, promotion, pag-uswag nimo, unsa pa, prosperity, kauswagan, gihapon, promotion, you are blessed, mo na gingon. Nga sa panahon nga ikaw, hatagan na sa Diyos niini, ang Diyos mahimaya. Sabot ka. Maunang dapita, that's the kanang stage nga diin imo na siyang mahimaya. Kay mahimaya ang Diyos sa diha nga makita niyang iyang anak nga unsa nakakabot sa pagka-espirituhanong paghamtong, spiritual maturity. Kaya mao kana ang dapit o bahin o level nga diin kanang mao magdutuon na siya katakos sa pagkinabuhi. Mao na yung capacity for life. Not only for life, for blessings, for love, even for sufferings. Kita nimo di pa tayo kayo nahisgot og suffering, problems. Kaya ang suffering, problema man, husto? Nakikatakos sa pag-unsa, pag kinabuhi, mo na gingon capacity for life, mo na buot sa Dios nga imong sination, ingon nga anak niya. Kaya anha gyud kanang ingon ta dasig o himuot ang Dios sa imong kinabuhi. Kay imo manggituman ang iyang kabubuton. You see? Nga well, ganun niya pagyoy ako idugang nimo gawas pa niya na nga ikaw mga kinabuhi nga naay kalipay, kalinaw. Mao ni ang mga blessing nga imong dawaton sa panahon nga ikaw magakabot na spiritual maturity. Nya gawas pa niya na ay pamanato ni hisguti kayo atong hinumduman kini nga the greatest temporal blessing sa usa ka hamtong nga magtotoo spiritually mature believer mao ang paminaw pagkakontento aw di man ni Visayan ang pagkakontento tagbaw. I think pagkatagbaw nimo in every circumstance of life, bisag unsang kahimtangan sa imong kinabuhi. Og kini imong mabasa diha sa kung buot ka mo suwat na isuwat na diha sa imong notebook. Philippians 4:11-12. 1 Timothy 6:8-9. Hebrews 13:5-6. Akong balikon. Philippians 4:11-12, 1 Timothy 6:8-9, Hebrews 13:5-6. Punto din the greatest temporal blessing of the mature believer is contentment. Kontento. Mo bitaw nagi sinati na ni Apostol Pablo. I'm contented with any circumstance in life. Kontento. Now, kana bertud ra na. That's a virtue. Hiyas na nga Kristohanon. Christian virtue. Na kung makabot ni mo na, masinati ni mo na, mapanag-iya ni mo ka na, pagkakontento, pagkayahay yun sa imong pagkinabuhi. Na ay kalinaw, kalipay, kanang na ay sulod nun kanantanan. Inner. Always remember also nga ang common goal natong tanang mga magtotoo mao ang pagkabot, pag-abot sa level, the stage of spiritual maturity. Kay mao ka ng capacity for life, for love,
for blessings. Now, mauna nga ang Kolosas 3:17 na inumdum ka, nagasulti ni sa in English, may the word of Christ dwell richly in your hearts in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Now, atong hinumduman nga ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi usa ka espirituhanong paagi. Okay? Espirituhanon. Ang Christian way of life is a spiritual way of life. Ug mao nga kinananginahanglan og unsa. It demands a supernatural, spiritual way of execution. O kini nga atong gipangisgutan karon agi og labas atong panumduman ato naman ning gisgutan kay bahin man ni sa atong pagkinabuhing Kristohanon nga gimanduan kita sa Dios kung buot kitang magkinabuhi nining maong matang sa Kristohanong pagkinabuhi who desire to live the Christian way of life. Ang una gyud niining mando niya mo imitate Christ. Sunduga, awata, sunda si Jesucristo. Ikaduha, have the mind. Panag-iyaha ang iyang una-una. Ikatulo, in everything we do, in word or deed, sa buhat ba o sa kanang pulong, atong buhaton kini as unto the Lord, in the name of the Lord Jesus. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ingon nga mga Kristohanon, we are not supposed to make 1 John 1:9 recovery technique and Psalm 32:5 second nature to us. Kinahanglan na nga kini mahimo na ning second nature. Automatic ba? Also, let's remember nga ang rebound dili ra ba kini lisensya sa pagpakasala. Kundili lisensya kini sa pag-alagad sa Dios. It is not a license to sin. It is a license to what? To serve God. Now, kay kita ra bang mga magtutuo mo atubang kang Ginoong Jesucristo human gyud sa rapture. 2 Corinthians 5:10 unsay gisulti? For we must all appear before the judgment seat of Christ. Kining judgment seat of Christ, ang lain nga ni BEMA, B-E-M-A, o dili gyud ni paghukom, kundili unsa. This is evaluation time. Himuag pagtasal our works din his kalibutan ng atong pagkinabuhi. Ingnon himuag pagtasal will be evaluated. So we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it be good or bad. Okay? So, diya sa Roma 14:12 po, nagingon diha. So then, every one of us shall give account of himself to God. Na, maghantag ta og husay. Okay? We will give an account of ourselves to God. John 17:25, it says there, O righteous Father, the world hath not known thee, but I have known thee. And these have known that thou hast sent me. Philippians 2:9-11. O verse 9 yana, wherefore God also hath highly exalted him and given him a name which is above every name. Kini naghisgot kang Ginoong Jesucristo. Verse 10, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven and things in earth and things under the earth. Verse 11, and that every tongue should confess
that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Now, kining tanan, nasud kini sa plano sa Dios. Sabtag yun na. God's plan is grace. Basta? And grace is the plan of God. O binisayo na to kini, ang plano sa Dios, grasya. O grasya ang plano sa Dios. Inumdumi, ang Colosas 3:17 nga nagaingon, whatever ye do, in word or in deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Pinagi kaniya. Diha sa Isaias, ang pulong sa Diyos nagaingon that those who wait on the Lord, etc., niya ng maong bersikulo, shall renew their strength. Buot pasabot mo recharge ka sa imong kalag. Now, kining pulong nga wait, binisaya, paghulat. Unsa may pasabot ni ini? Do you know? What does this mean? Wait. Now, this means, paminaw, this means that we are waiting on the Lord for something fantastic. Grace of God. Mao ka na ang buot pasabot. Psalm 25:3. Yea, let none that wait on thee be ashamed. Let them be ashamed which transgress without cause. So, balik ko na ko, Colosas 3:17. Whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Whatever. Kini kung pulong nga whatever, ang Grigong pulong is pas, P-A-S, meaning ang tanan. Ang pankining tanan, all, singular kini. Kini naghisgot ni sa atong espirituanong kinabuhi. O ang 2 Corintios 5:10 pod, for we must all appear before the judgment seat of Christ so that each one may be recompensed for his deeds in the body, according to what he has done, whether good or bad. So then, Romans 14:12, so then each one of us will give an account of himself to God. Manubag kita ngadto sa Dios. Og diya sa John 17:25-26, nagaingon, O righteous Father, although the world has not known you, yet I have known you. And those have known that you sent me, and I have made your name known to them, and I will make it known so that the love with which you loved me may be in Him, and I in them. Now, these are mga verses nga akong gipang isgutan ni dinhi ning bahina. So, ato kining ipadayon ugma. Ayaw si piyata ang sumpay nini ug ato pag yung tukion ng pipila ka mga punto sa doktrina nga may kalabutan nining atong doktrina sa divine guidance. Magampo ta. Amana mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo kanamo sa imong mga pulong sa paglaom, pulong wala nagyoy pagkatapos kay sumala sa imong gisulti o Diyos. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Dili gyud kini mahanaw hangtod sa hangtod busa. Kini among gitun-an, yakatunan nga mga pulong nimo, dili na gayud kini mawala hangtod sa hangtod. O ginawat nga kini mao kaniya mong balunon, hinigbiya na mo ning kalibutana. Liguna kami kanunay o Dios ang among pagsalig pagtuo diha kanimo. O dasiga kami, hagita kami sa imong mga pulong.
aron kami makapadayon gid pagsibog nga sa unahan sa mong Kristohanong pagkinabuhi, nga kami mahimuntang mga mananaog diha sa imong atubangan. Ligo na kami, O Dios. Ubani kami sa among pagmugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi, ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong, nga nagaampo usab kami nga imong panalanginan kining ministry sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini, O Dios, sa pagpakailap, pagsangyaw sa imong maayong balita sa kaluwasan ug sa imong mga pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.